Nganong masuko man mo nga isa ra man nakadangaw ang lapas nako. Hindi ko masuko tani. Mauna ko ni. Hindi ko masuko magpundasyon ka na ng magkuran. Tara. Ging, Oh, unsa man? sa may plano na tong lote? Ato tong payagan to? Ikaw, kasi na kay budget na ato na tong payagan. Kasi mabagnot na tong maayo. O sige. Ako to tanawon to kung budget to. Dako na ba ito kung napundo dito? Sige. Tanawon ako. Yeah, sabay ko kay magkural ta diri ron. Asa man dapit ang koralo na ni G? Kana diha ka magkural. Di ka malain nga lapas man ta sa muhon. Narang mo no, maabot ka diri sa pikas. Di ka malain ng tagiya sa pikas luti nga lapas man ka. Lain po kay diri ko magtukod aning akong kural nga mugamay po ni ako adiri ah. Nadili man na pwede G. Madaot man ta ani kin lapas man ta silang luti, dapat diha ta dapit sa imong side nga kuan magkural. Nga pwede nga dili ta. Lah, ilapas lagi to ilang kural. Ingnon ako si ate. Te. Oh, saman. Balo ba ka? Kaya mong kasikbit, nagkural dito, nilapas iyahang kuan, kural. Ha? Di man na pwede. Na, lagi, nakita na ako dito. Katong kauban niya iyahang magulang. Murag siminto ra ba yun to? Kay kabilya ang unag butang. Di man na pwede. Bawal mo nas balaod na. Namulapas. Saan mo? Na, ang ato dang luti dito ay nagkuran nilapas na. Ha? Hila pa sila? Di na pwede. Atong kanon to. Tato na to ta. Tanawa oh. Tukuran na gyud kural oh. Naagyo no? Bantay lang ni sila ron. Tarungan nagkural yaha nga. Dili gid imo gusto lapas na matagamay ani makasaban ta sa Dili Taga lagi diri na gamay ra ana. Gamay ra kayo na. Ug diri pug ko makuhaan po ni ako adiri. Yun juga G. Sige. Kana tarungan ang pundasyon kay mauna diha Kung kural. mo gusto, dili ta magkural. Oh, kana. Uy, dili na pwede na mulapas na imong kural diri ah. Oh, gamay na kay among luti ba? Ug yun oh. Usa madamay ko ani. Pasing sa ko. Man kaya. Wa pa ta na human diri kural oy, balik diri. Kung saan man yung pagkuralan nila, nilapas man na inyong pusti diri sa kaning among mohon. Oh, di na pwede ba? Oh, Sukata. sa kadangaw ang kuan. Gamay na kay ni among luti oh. Oh, pasan dako ah. Nganong masuko man mo nga isa ra man nakadangaw ang lapas nako. Na, maujud na gusto nako nga diha ikural, walay bawal-bawal sa ako ah. Dili pa na pwede sa balaod nang mulapas ang imong kural din sa amo ang luti. Kay gamay na kay among luti oh. Bawal jud na. Sukdo na ko, sukdo na sa kadangaw, you know? Oh, Doon na naging. tanawa oh. Lapas na ayon oh. Basta nakudrapas sa nang Lapas yun sa tinuod, no? mo ba? Kuani. Kuani. Dinhalaw na Bawal, bawal. Gamay ra man ako gikuha. Nganong kuhaon man na ninyo? Ano mauna oh? Isa ka dapat. Dili pwede. Mauna ko ni. Hindi ko masuko magpundasyon ka na ng magkural. Ito na, Ano to eh? Kalagot ning tawhana ni. Kung diri ko magkural, mugamay ning ako ah. Bantay sila ha. Kasi magkurang lang po sila uma. Ibda na ilang pusti. Kay di na pwede. Kay mo, ano ko? Uwibton dyan anak ko. Ayun.